One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. Photo op sa Miss Universe Philippines 2026 candidate sa Ozamis giduyugan ni Mayor Sam Fuentes. May nitong giabi-abi o giduyugan ni Ozamis City Mayor Sam Norman Go Fuentes ang pagbisita sa mga kandidata sa Miss Universe Philippines 2026 sa dakbayan sa Ozamis alang sa pagpahulagway sa mga tourist attraction sa syudad. Ang asin sa Ozamis Wellness Park o ang Kota Fort mao'y tourist attraction sa Ozamis ang gikuha ng hulagway sa mga kandidata. Napulog usa ka mga kandidata nga milangkom sa Group 4 ang mibisita ning syudad niadtong Abril 23 diin kini tipik og bahin sa itinerary sa dili pa ang preliminary night alang sa top 10 selection sa Bayfront Arena sa Oroquieta City Abril 25. Samtang ang ubang grupo sa mga kandidata misuri usab sa uban pang tourist spot sa probinsya sama sa Lake Duminagat sa Don Victoriano, Baga Falls o Divine Mercy, ingon man ang floating cottage sa Kaluya o Barangay Kaluya, lungsod sa Sapangdalaga. Tudela Highland Resort sa lungsod sa Tudela, Historical St. John the Baptist Church sa lungsod sa Jimenez o guban pa. Gidayeg usab sa mga kandidata sa Miss Universe Philippines 2026 ang manitong pag-welcome as asin sa Ozamis administration nga gipanguluhan ni Mayor Sam Norman Go Fuentes. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV